Bagong bayan, unsa ka? Stand up, be? Patay, wala ko katanaw sa kong kudigo. Kato na lang naasa kamot ni Dudong Pawik sa kong i-answer, be. Isulat na ko daan ako mga bayani kay wala baya ako ka-study. Makalimot unya ko ba? Saan pagkabalo ni ma'am? Na ako'y kudigo diri. Di ganin niya mahibalaan nga nagkudigo ko diri kay naliman mo na. Naasa lapa-lapa. Hala ka Mariam, saan mo kibuhat? Nagkukipo lagi ka, patay ko ni mama na ba? Magsaba po dahil ka. Ayaw saba. Pasunon ng takaan. Daghan ka ini ba? Sige ha, pagkapia ko ha, duwara baya ka bok akong bayani. Wala ba ako ka-study ba yung gahapon kay kapoy ko sa ato ang tigsuoy sa'yo kay ko natulog. Ako gani no. Wala man po ko nag-study mo. Kaya nagbuhat ko diri og kudigo kay wala man ko kami mores. Nakalimot ko. Di man ni may balaan ni ma'am kay naasa na pala pa na akong istorya. Naalan ako niya. Alas gawa gahapon. Ay, wala nang ko ka-study. Kani mugod si Maria ba? Si pangagad og dula. Good morning, Maria. Good morning, Kirara. Sayuhan ninyo, oy. Kumay pinakasayo da Ari Claire. Maria, Kirara, mag-ural ba si ma'am karon sa mga bayani do? Di ako mag-ural di ay. Ready taon ko. Mag-study day ka. Wala, pero kabalo biya ko, bright biya ko. Kung gano'n ko nag-study do. Ah, grabe sa yuhan yung tuloy. Bingawan na to sa tuang dula gahapon eh. Wanong ko kay study. Grabe pamaol na ako eh. Sayo kay ko natulog. Lingawa, bitaw na ito gapon sa tong dula. Uy, grabe si Kirara ba? Gagmay kay Til. Gusto mo kay mo dagan? Gagmay bitaw, pero kusang kong dagan. Gani, napildi ko ta Maria. Pero karon mural, sa kay answer na to ane. Nawa man po ko kay study. Good morning, class. Good morning, ma'am. Class, nag-study ba mong tanan about sa atong mga bayani? 40 points baya ang atong oral karon? Yes, ma'am! Nag-study kay ma'am! Study. Nagdula mo itag tigso gahapon. Class, sino-sino ang ating mga bayani? Dili ko gusto nga makakita ko og notebook diha sa lamisa hay. Pusa na ninyo. Yes, ma'am! Dahil po sa daw yung notebook ninyo. Class, karon, sino-sino ang ating mga bayani? Ma'am, ako ma'am! Kanalaging mga bayani, ma'am, nga andam nila ibuhis ang ilang kinabuhi para sa katauhan. Yes, tama, Bagong Bayan. Nag-study gini si Bagong Bayan ba? Ma'am, ako ma'am! Isugong palabay na sila, ma'am! Very good, dalugdog. Maunay dugo sa atong mga bayani. Mga paman, ang atong mga bayani ma'am, wala na sila gikadukan. Insakto. Ma'am, nana siya ay malawak na pag-iisip. Very good, Dudong Pawiks. Kamog yung mga bata ba, inyo aging gidugay-dugay inyong mga answer. Sige, si kinsa man ang atong mga bayani. Unsa ganitong kalimot man ko. Tanaw na ko akong kudigubing. Ma'am ako ma'am. Melchura Aquino. Very good, Dudong Pawiks. Hala, tama lagi si Dudong Pawiks. Hala, bayani din na. Kanang doon ako sa kong kudigo. Kanang doon ako sa kong lapa-lapa, be. Mura, wala man na nakalista sa kong mga bayani. Ito sa kuha daw. Hala, bayani din na siya. Bayani din na. Kauban siguro na sila, no? Maria, nakain anak na bayani? Wala, gitanaw ako ang akong kudigo sa lapa-lapa. Wala man. Hala, kinsa ka anong bayanihan na? Very good pagid ingon ni ma'am. Kasi kauban na sila Claire nila Wonder Woman ba? Dalugdog? Bagong Bayan, unsa man na? Wala, ma'am. Ingon ka Dudong Pawiks, wala ka nag-study, naka-answer man lagi ka. Tama ko kudigo. Tanaw na ko akong kudigo. Mungay na biya. Kaya mo answer. Naamang pug ko kadaghan man ganin niya akong lista diri. Class, kinsa pa? 40 points bayani, ha? Ma'am ako, ma'am. Wow, kabiri good sa mga bata, oy. Nag-study jud day sila ba? Ma'am ako na, ma'am. Grabe. Bisan wala gitawag. Sige, tuloy lungsod. Doktor si Rizal ma'am. Very good, tuloy lungsod. Hala, hala ka, doktor si Rizal. Bayani day na. Murag doktor man na. Tama ko no. Tama ko.
Hambog kay si Kirara Claire ba, dili na to napasunoon ron, duharabi na yung gilista. Gani no, hambugira kaayo, bantay bitog mga yung nag-answer ron. Sige, kinsa pa? Andres Bonifacio. Very good, tuloy lungsod. Wa pa gani gitawag, ning answer na. Ah, grabe ang tuloy lungsod ni segunda mag-answer. Grabe, oy. Kaneron, dili na ni kapasikat. Kay duha man tong iyang gilista, wala naman i-answer ron ba? Amuan na ning turno ron ni Dalugdog. Kinsa pa? Tanaw doon akong kudigubi. Nililipan daw sa kuwang kudigo. Juan Luna lagi to. Kasi kauban na ni Kuko. Bagong bayan, unsa ka? Stand up, be? Patay, wala ko katanaw sa kong kudigo. Kato na lang naasa kamot ni Dudong Pawik sa kong i-answer, be. Juan Luna, ma'am! Very good, bagong bayan. Hala, tama lagi to. Gawan mo bagong bayan. Mapi man daw. Pasagad ra na, maginas ako mga bayani. Ria, tama lagi ka. Natingala gani ko no. Kadugong Pawiks man tugikan. Hala, ako naliwala ka answer ba? Talawon doon ako sa kong kubi-kubi. Kining Captain America akong answer kay naikawa sa kamot. Kanidis Captain America akong answer kay nikawa sa kamo. Sige, unsa pa? Sige, answer mo. Kay 40 points baya ni. Mama ko, ma'am. Grabe ni mo tuloy lungsod. Ikatulunan ni mo ba? Alangan, ma'am, nag-study ko. Sige, unsa man tuloy lungsod. Ako mami, dugaya na maka-answer ng tuloy lungsod, oy. Emilio Aguinaldo. Very good, Dudong Pawiks. Pero si tuloy lungsod man akong gitawag. Excited man gud ko, ma'am. Sikat kay si Dudong Pawiks kiroro ba? Bisan dili siya gitawag siya na answer. Gani no. Alangan, dugay mag-tuloy lungsod. Di-answer dahin ko. Sige, ikaw tuloy lungsod. Captain America, ma'am, kay nikawa sa kamot. Unsa? Hala, natingala lagi si ma'am. Mali to? Mama ko, ma'am! Darna! Ha? Nag-study mo? Hala, mali to? Isa pa gani mga bayani? Ay, kabalo na ko! Ma'am! Si Sanggo ko, ma'am! Pasagad naman ka bagong bayan. Bayani din na. Ma'am, bayani, ma'am! Kuya, mong gani nag-power si Sanggo ko, ma'am. Mga naman mo? Hami! Wee! Si Captain America, kay kanang yung hami-hami, win, ana-anaw na si kawa. Ana! Mas kuyaw si Darna, kay dili man mo kayo ko, kay maglupad-lupad man na siya, mag-ana oh! Ana-ana oh! Pasagod ro! Dili man ang mga bayani sa Pilipinas, mga bayani man na sa TV yung pang-answer. Ingon ninyo kay nag-study mo. Ma'am, ako ma'am. Sultan Kudarat. Very good, Dudong Pawiks. Kana. Grabe si Dudong Pawiks ba? Tama man yung mga gipang answer tanan. Wala pa mong gani kung ka-answer kang Spider-Man, kang Wolverine, kang si Wonder Woman. Gani no. Ako pa gani, wala na ko na-answer si Pikachu, si Guten, si Guan. Mga bata, resulta na sa siging yung tanaw TV ba? Bibi, mga bayani bitaw na ma'am. Mga bata, maunita na ng atong mga bayani. Dili kay Captain America. Mga bata, basaha ang mga bayani. Melchora Aquino, Dr. Jose Rizal, Andres Bonifacio, Juan Luna, Emilio Aguinaldo, Sultan Kudarat, Apolinario Mabinig, Gabriela, Marcelo H. Del Pilar.